wa na nagahatag og kaning carbocysteine doon kay daghan man kay komplikasyon. Daghan gyud kay komplikasyon. So niadto, Ambroxol na. Sa tinuod may gala, ang ubo has to be left alone. Unsa sa Bisaya? Muubo gani ka, protection na sa imong baga nga dili magplema. Unsay pasabot anak nako? Kung kay balo ka kay mo ubo, ayaw pagpaatag og tambal. Kay igawas gina niya sa atong lawas. Kaya nga atong baga, gihimo na siya nga, muubog kusog yun. Ingong kadakpa kusog ana sa bomba sa jet engine ng mga manong. Unsay pasabot nako? You don't need, dili mo kinahanglan og expectorant o cough syrup o para mag-ubo gani ka. Tagaan na yun, mali gina siya. Dili niyo tagaan ang kuan. Hulaton niyo siya nga di niya kaya nga sige gutoy kana. Kinahanglan na mo og tambal. Di man po makabalo kung sa gamiton nako. For example, naitigulang. Ubo. Tan-awon ang tutunon, way problema. Bronchus, walay problema. Lungs, way problema. Unsa man na siya? Irritation sa iyang respiratory system sa brain. Ay. Disura na dok eh. Di yun mo kay baluan na. Siyempre, ako ihatag sa iya, Sinicod, butamirate, kay suppress na ko ang respiratory stimulation sa iyang utok. Patay. Di na ordinary maghatag og tambal sa ubo, no? Dili mo ka-realize na mahigal, ha? Di mo ka-realize na. Kay, ever since, nga nataw siguro mo, kung mga tigpaminaw na ko, hangtod karon ang inyong panghuna-una, nga tambalan ang ubo, dili, no eh. Ubo is a natural reflex sa atong lawas kung na foreign body dito sa atong cough reflex, cough center. Kung saan man ang cough center, naatay cough center sa atong tutulan, naatay cough center sa atong bronchus, naatay cough center sa atong reflex sa atong dughan. Dili na siya pwede hilabtan kay natural protection na sa atong lawas. So you don't need, dili ninyo kinahanglan mo inom og cough syrup. Patay. Nganong karon lang ka nagsulti, Dok? Mao lagi ni. Mo ni ang purpose ganun na ako diri sa doktor sa kahanginan. Kay kisa man po in town mag-schedule. Kisa in town mag-explain sa inyo ani. Wala. Kisa may nadato karon ang katong tigbaligya og cough syrup. Kay even if it's not necessary, mo inuman mo. Labaw na gyud ang kanang combination ang cough syrup nga para pa sa sipon, sa ubo daw kuno o sa fever. Unsa gyud ang combination ana? Mami? Bioflu. Ay sus Santa Cruz Digos. Sila na dato. Kamo, wala na tabo ninyo si Dr. Kagabi ni sa doktor sa kahanginan.